So to really understand nga masabtan gyud nato no ang mga important terms nga Yes. anaaning balaod, ato ang i-shed light no at least for a moment. Una, kung moingon ta og diskriminasyon sa trabaho. So kini mao ni ang mga illegal nga mga acts nga ginahimo sama sa gihimo kang Lina sa mga remarks nga giingon sa ihang boss sa iyaha. Sama Nang pagid nag-exist karon ba? Yes, grabe Nga, sadly. Uy, babae man ka, sa balay na lang ka magpuyo. Correct. Kay mo na imong role. No, so di gid nato malikayan ang mga backward thinking o Yes. traditional nga mga tao no. Oo. Sama sa gibuhat kang Lina nga giignan siya nga babae raman good ka, focus sa balay or gi-deny ang iyang promotion due to the fact nga inahan na siya, no. These are all considered gender discrimination. So unsa may ingon sa balaod? Under RA 9710 niingon ang balaod nga walay diskriminasyon sa promotion, sa pay or sa sweldo ug assignment sa trabaho just because of your gender or family status.